Mga gabi, tanan no. Padulong ko matulog mga igsunan no. Ako ipakita na ko ni kung tambal kaila mo ani mga igsunan. Okay, kung kinsa na ka pamilyar ani. Mao ni siya ang makabuhay plan. Kay tawag o sayingan ni sa diri. Panyawan. Nagmay lang ni siya paano panyawan na kung na may dagko ani. Sa tumoy na ko ni kuha no sa dapit sa tumoy kay mga igsunan. Ako ning tambal dugay ng panahon no ato pang mga April March tuba-tuba mo tong akong haplas kini na po akong wala may tuba-tuba nahudtan magtuba-tuba diri sa mua ngita ko paagi nga unsa ni research ko unsay search ko unsay angay haplas nga makaayo sa lawas kini ako nakita no kaning gitong makabuhay o kanyawan magigsunan. Mao gyud ni nakakuan ako, nakakita mo itong pag isa tayo nakakita akong mga followers, kita sa paggawas na ako sa ospital, nalugas ko kalakaw, nagkuan gyud ko nagsingal to katong nay tudtod nga hinaman sa akong batchmate aw ko ng classmate sa tangnan, kigsunan, gihaman to nako kaning Regine. Ako pug giuli kay tungod ani na kalakaw man ko tungod ani na uli gyud akong gihi kaya nang kuan katong may karang ba kung sa Bisaya pa unsay nga to kalimot mo kung say ako na term ana sa Bisaya karang. Okay ato ning imong haplas sa mga isuna no asay ra dukdukon na ni mga isuna na tanawa lang ko ninyo makaibaw mo. Okay yun na rin no na magputol ka o balig duhang dupa o isang dupa. Okay, daghang kay panyawan o inani duhang dupa. Pero saktong isang dupa ra kay isuna no. Okay, daghan na po ng duhang dupa. Na pilo-piloon nimo. Dayon dukdukon bago magpilo-pilo. Ayun na pilo-piloon siya no. Kutob sa tumoy. Dayon dukdukon nimo diha. Kutob madugmok siya, mukatas man siya no. Kon dukdukon mukatas na siya magigsunan. Dayon pag humana ana ra mo basa na siya ba mana na siya atutas pikas sa diri na puta sa agbuhan no atong idangka na siya no tong panagdahon puston tog dahon og saging og nay dahon saging sa inyo pwede ra sad og iyang dahon na imo rang ipatong sa kuan ang kuan basta kay manay hapin dayon mainit siya dayon ibanyos nimo na sa kuan isinga na sa laing pinulungan ng banyos ingod-ngod ba ihaplas diay ihaplas sa imong kalawasan tibo kalawasan nimo kung gusto ka. Okay unani ra sampulan ta mo unani ra bantay lang tani ka basi mong gawas ang atong ano ni singa na tinaguan. Okay unani ra no sa paa diri sa paa pikas-pikas na gigsonan pikas pa human ani pikas na po no ngadto sa bukton gigsonan diri sa lawas ako tibok lawas nako tangan ako magigsonan no pait ko ning makabuhay o panyawan tambal na magigsonan no tibok lawas yung butangan mintas init-init na siya na ngud-ngud yan nimo pag humana nang pikas lawas nimo imo na pang ibalik dito sa kayo no mainit-init gyapon just pikas na pod yung nanara. Di lang ko mo demonstrate sa pikas kasi kay pikas ay kung ipakita ninyo anya mo po na ibato nyo sa pikas nga lawas. Okay mo na isuna no perting lami isuna kay kan kanang pamati og mahuman to mahaplas no di na ako magbuwagan ako ni kay tungod kay murag magalami akong ganahan ko sa akong pagkatulog mga isuna no kasi kay makaplas ko aning panyawan ng iyon ani. Okay, tinuod gyud na mo isuna no siya taas ko na kuning gamit mo isuna. Salamat, mayong adlaw katataan, bye.